At tanaw din sa Romans chapter 7. Kini Romans chapter 7 nga giwala ni Pablo, Kristohanon gid ni tinuod. Unya siya gyud mo gi-sample. Nagtuo ba ta si Pablo Kristohano? Yes, of course. Kay tungod siya apostol. Apan mi angkon siya kung unsa siyang klasihang Kristohanon. Iyabang gipa sana gipa pagyabang ba niya ang iyang daghang nabuhat? Pambog. Pasigarbo ba niya? Wala gyud. Inay iyang giangkon ug unsa sa kahuyang. Okay? Lingon din sa Romans chapter 7 verse 15 ngadto 20. Nagaingon. Dili ako makasabot sa akong kaugalingong panglihok. Tanawa. Kinsa ni? Si Pablo. Kinsa si Pablo? Apostol. Unsa siyang pagka-apostola? Tinuod nga Kristohanon. Nganong misulta siya niini nga dunay siya wa makasabot sa iyang lihok kay tungod nakaamgo na siya ug unsay dautan ug unsay maayo. Nakaamgo siya ug unsay balaan ug kanang sala. Muni huna-huna og tinuod og lig-on nga Kristohanon nga makasabot na ug unsay dautan nga buhaton, buhat nga di buhaton ug maayong buhaton nga iyang pagbuhaton. Mo nay tinuod nga hamtong nga Kristohanon kang tiguna mulantaw unsay itom o unsay puti. Karon si Pablo angkon siya na doon na siya itom sa iyang pagalingon. O doon na po siya puti. Ganito, basahan nato. Dili ako makasabot sa akong kaugalingong paglihok. Kay dili ako mubuhat sa buot kong untang pagabuhaton. Mauhinooy pagabuhaton ko ang butang nga ginagdumtan ko. Dili mo si Pablo. May testimony sa kinabuhi nga na akong buhaton mo maayo, pero di ko makabuhat. Kanto nung dili maayo, akong buhaton. Neto po ba nato? Nagsuot? Pastor mo, atin ako, pero ako maka-atin. Nga naman. Kisa may babag ni mo. Puanggod, katong iring na mo sakit. Kaya lang iring mo nakababag ni mo. Dili, ang nagbabag ka na nasa sulod ni mo. Padayon ta. Versikulo 16. O kung maoy ginabuhat ko ang butang na dili ko buhaton pagabuhaton, uyon ako nga ang kasuguan maayo. But pasabot, ang kasuguan gyud nagpaila nato og unsay dautan og unsay maayo. Right? Di ta makahibaw nga kining pamamutbot sala kung dili musulti ang kasuguan. Klaro mo gyud na. Okay. So, samtang si Pablo kay bawo sa katong buhaton niya nga ang iyang buhaton apan buhatan o na katong ang iyang buhaton katong dili niya ang iyang buhaton iyang gibuhat hinuon nakibaw siya nga eksakto gyud balaang gyud ang kasuguan kay maoy magbadlong nako maoy magpahinumdum ta nako ug unsay sala ug unsay dili. So di nato iwala ang kasuguan apan pinaagi sa gugma kay wa na matasdaan. So busa na ingon ni 17 sa ingon niya na dili na ako mao ang nagabuhat sa maong butang kundi ang sala nga nagalublob sa sulod ko. Di man bisang pag-unsa kang kakristohanon balaan ka apan dunay sala nagalublob pa diha kanimo. Ang kaapan lang dili ka na ulipon niya ng sala kay tungod naa na ang espiritu ni Kristo. Mo ni mag-ingon nimo oy anak ka sa Dios. The Spirit of God bears witness with our spirit that we are children of God. Apan kadtong mga tao nga di gyud kaanto sa maayo adto nos dautan, murag questionable ang iyang pagkakristohanon. Kay wa may nag-convict niya og unsay maayo. Okay. So mayon si Pablo sa ingon niya na dili na ako mao ang nagabuhat sa maong butang kundi ang sala nga nagalublob sa sulod ko. So dunay nagalublog. Ingan lang na sa doctrine, sa reform, indwelling sin or remaining sin. Di pa man ta perfecto na apagod. Kung ang mga Kristohanon makasala lang yapon. Ang kaapan lang, pagkasala niya, di na siya makatug, kundi iyang isugid sa Ginoo. Ang uban, makasala, kamay raman na. Di gyud mo sugid, kaya may espiritu ni Kristo. Okay? 18. Kay nahibalo ako nga walay maayo nga nagapuyo sa sulod ko. Tanawa. Si Pablo nagsulti, walay maayo sa sulod ko. Ang uban, ako, maayo ko'y. Wa kung siya, akong gilig kaya ng tanan. Maayo na ko, nagsubay na ko. Panong tinuog ang Kristohanon si Pablo, apostol, nagingon, walay maayo sa sulod ko. Pablo siyang pasigarbo.
sa sulod sa akong lawas. Ania ka nako ang pagtinguha sa maayo apan dili ako makabuhat niini. So, kung sa may gibati ni Pablo, laktod ta nga 24, kung sa may giingon ni Pablo, alawat ako! Nga tao! Tana? Huwag sinungan, ako, maalam ko, pastor ko, apostol ko, maayo kong tao! Lele? Mingon si Pablo, alawat ako! Nga tao! Kinsay mo paggawas ka na ako, di ka niining lawasa na iya sa kamatayon! Bisan pa siya apostol, bisan pa siya mag-uuli, wa siya magsalig sa iyong pagalingon. Amen. Di sa siya magsalig, 25. Salamat sa Diyos, pinaagi kang Iso Kristo nga atong Ginoo. Busa, pinaagi sa akong salabutan, ang ginalagaran ko maong kasuguan sa Diyos, apan pinaagi sa akong lawas, ginalagaran ko mao ang kasaguan sa sala. Magsubay ta sa kamaturan, apan naata nag-alagad ta sa atong sala. Manaming Pablo, alhaot ako, kisa may makaluwas ng tao na ako hindi. Kisa may makaluwas ninyo, nga wapa mo'y Kristo. Why makaliwas ninyo? Gawas kung kamo musalig o mutuo kang Kristo, nga mauwi mong manuluwas, di ka musalig sa ikong kaugalimong pagpaningkamot, o pagtunlo na ng mga reliyon, at tugo ka Kristo, di ka na makadawat o tinuog ng kaluwasan. Amen. So, muna naging dire, ginuurag yun makadagkot sa atong lamparahan o ginuurag yun ang makapahayag sa atong kalit. So, saan na ito ni? Manigisulti sa 1 Juan 1:9. Mag-iingon. Kung isugid ta ang atong mga sala, wala mingon kung isugod ta ang atong sala, general, tanan, kay bawang Ginoo ko bisang sabo. Di na kinahanglan kawig-kawig kapuyan Ginoo pang paminaw na. Dili na. Ang tinuod nga Kristohanon musugid sa iyong salat gikan sa gamay ngadto sa dako. Kay mingon mga sala. Kay anhag gyud mo abot og mahitabo ang iyang saad. Unsa may saad? Siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo ka nato gikan sa tanang pagkadili makatarungon. Tanan, tagsa-tagsa. So, Kristohanon, mudanag ta kung atog yung hinulsulan ng atong sala. Kay mo sin ablis kahayag. Aron kita mahimong himuong example nining kalibutan. Busa, kung makita ang kahayag ni Kristo nining lugara, kadugo ko mismo na tao. Mudugo yun. Pagbantay mo magdinungag kay mudaghan mo mga ondire. Salamat sa Ginoo. Ikabala ka na kung daghay mga on. Salamat sa Ginoo, daghay mga luwas. Amen. Kay tungod pinaagi ka ninyo kamo mga suga mi hayag ninyo lugara bisan pag gikan ngadto sa Guadalupe, makadungog, makabati, nunay hayag dito. Mo sabi tayo nga ang Kristohanon sa ni Kristo sama sa kasyudad nagbutang dito kinatumiyo sa bukid. Nga naman dito may butang sa bukid? Makitas tanan. Mudan-an. Makita kita tunay tayo paglaom. Kini bisag nata sa ubos apan ang inyong testimonyo tuag gyud iisa dito sa Ginoo. Ayaw mo kabalaka nga magtagsa-tagsa o kadaghan mo nining Domingo. Dili ato ng paningkamot. Buhat na sa Dios tungod sa atong testimonyo. Kasi mo hatag og kahayag. Dili pagpaningkamot. Kay pagpapaningkamot, imo kag mga estrategiya, okay sa tong primero makakabig og tulo anak na free t-shirt. Dili na mao kinahanglan sila gyud makabig tungod sa inyong testimonyo. Amen. Tungod sa inyong mga baba nga way hunong, tabian kayo sa tulong sa Dios. Amen. Muna, ang Ginoo mooy maghayag sa atong kangitngit. Usahay pod, ang kangitngit nato mao ang pagsulay. Kinsa ba ninyo walang balatian dire? Di mo angkon, di mo uwang mo? Puro na balatian. Naagyon. Kung sa'y balatian, may kwarta.
Sa Sakto. balatian, may pagkaon ko paniod to. Na anda mas stereo yung paniod to. Ay, kabala ka. Wala. Bitaw, tanang kita doon ay balatian sa kalandaing. Usahay ka ng balatian at bisag gamay na wa kay tunguat na kasabot. Nganong nagkristohanon ko uban-uban naman ko ining simba ining ka Yuli. Nganong naghamin kog sakit. Ngano yung taon? Agi pa undang ng Ginoo siguro. Ano di na kong simba diha? Mali. Atong tanangon, 1 Pedro 6:17, usahay mo ni makangit-ngit sa atong testimonyo kay nagtuota nga imbis na magduota sa Ginoo, daghan og problema. Usab tang basa din namin soon. Yung testimonyo ko bahin sa salida ni Superman. Kasi kita sa Superman. Katong number 1. Mahilig yung tanaw, no? Ako po, tanaw po ko kay, man yung gusto na ko? Between war against good and bad. Mag-yun ang tanaw. Pero di ko na mga line-line pong salida. Kinalan doon ay budaog yung pirmi ang kayo. Si Superman, dahil usa ka panahon na siya, nagdadaot yun siya. Nagitamnan siya o kining kryptonite, siya yung lawas, nga maluya siya, muwang niyang kusog. Di na sa kalupad. No? So, baingon itong yung tambag, itong yung, nga, lupad. Kanang, sa paningkamot, itong lupad, paingon dito sa adlaw. Adto ka sa adlaw. Muntang suagit siya, lupad siya, paingon sa adlaw. Nakaroon, mintas nagkadoon sa adlaw, kagtong mga kryptonite, mga tangtang, nalabyog yun hangtod na limpyon siya, kusog na siya kayo mo dagan. Mausap kita, nga gipugan tas mga kabalaka, mga balatian, kasakit, mali mo pugong nimo. Pero dagan, nagto paingon kang Kristo. Kay kanang imong kabalaka, sumala sa 1 Pedro, versikulo 6, o chapter 1, verse 6, nag-ingon, kini igakalipay ninyo dako, bisan tuod na karon inyong pag-aantuson sa makadiyot ang nagkalanlaing mga pagsulay aron pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga gisulayan pinagi sa kalayo bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayig og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inaidig padayag na unya kang Hesukristo. Tanawa, kita daw sama sa bulawan. Una ang bulawan na ba, makubkuban na o gahain dapit, di na pure bulawan, na mga bato, kinanlan, iulay na sa kalayo. Sa primerong ulay, di pa matangtang, atos kaduha, ikatulog, kapat, hangtod kapito. Pag abot sa kapito, ulay na. Gwapo na yung pagkabulawan. Mausap ang atong pagtuon. Ulayon sa mga nagkalain-laing mga kalisdanan. Walang, di ka mabaka ng kalisdanan kay kinimao ni gugma sa Diyos, di ulay ko, kay di pa ko perfecto. Amen. Huyang pa ko, hadlukan pa ko, balaka pa ko. Magkanandan, ako ng pagadawaton, armulikong ko diya sa iyang pagsali. Amen. Pag-ulay ni Gigsoon, sama ni Superman, sa diya nagkadoon siya sa adlaw, nangawagtang itong mga pikupot kaniya, o kita usab magkadoon na sa Diyos, mga wagtang itong mga sala, mga kabalaka diya sa atong kinabuhi. Amen. So, sa Gigsoon, usay ka ng kangitnita, maunay mo pahuyang na ito. Maparalyze na, di ta kalihok. Kaya tungod, nagtuta nga natang Kristo, kalipay tanan. Dili, kasakit. Pag-ulay ka nato. So, sa Gigsoon, karong nuntaga, wakay kaugalingong kahayag. Di ta magpasigabo nga maayo na ta. Nataghan tao ka, nabuhat. Kaya kahayag iyalag yun sa Diyos. Amen. Gawas sa Diyos lamang, siya lamang ang makadagkot sa atong kahayag, ang atong lamparahan. Aron kita mahimong testimonyo sa matag usa. Ayaw pasagdi nga kining kahayag nga na kanino masalibdan o kalanlaing kalibutang kalihokan. Kay bisan pa imong asawa, bisan pa imong anak, di ka natuhan. Inan lang yun. Magpabiling budan altar. Dagang Kristo. Amen? Amen. Kampo ta. So, Lord, palig-una kini imong katawhan dire. Kay tungod Lord, kuwang pa.
kuwang pa nga among testimonyo nining lugar aron magdani namo ang tanan namo mga silingan, mga kamag-anak, mga amigo diha sa imong tiilan. Dili sa among grupo, dili sa relihiyon, Ginoo, kundi diha kang Kristo lamang, kay tungod si Kristo lamang ang makapasiga sa ilang lamparahan, o si Kristo lamang makapaiwag, makahayag sa ilang mga kinabuhi, sa ilang ganito. Lord, among ampo, gamita kami nga magsiga dining lugar aron makita ang among mga maayong binuhatan gikan sa grasya sa Ginoo nga mo'y makadani kanila, mao'y mahimong testimonyo kanila alang sa kahibayaan sa among Ginoo Jesus. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo, diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.